Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maayong adlaw kaninyo mga kaigsuonan ko kang Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anya na kita karon sa ikakauhaan nga adlaw sa ato ang pagpamalandong nga gilatid sa Cebu Archdiocesan Commission on the Laity mahitungod sa atong pagpangandam para sa nasudnong pagpahinungod karong Mayo 1, 2021 didto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue. Ang atong pamalandungan karong adlaw mao nga si San Jose masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Daghan kaayong mga pilosopo nga moingon nga kung ikaw mo magmasinugtanon sa mga balaod o sa mga mainguntang mga rules and regulations, mawad-an ka sa imong kagawasan. Sa mga kabatan-una nato karon nga naglantaw, kung kamo na ay textmate nga gusto gyud kaayo ninyo nga makita, apan sayod kamo nga ang inyong mga ginikanan dili mo sugot nga mugawas kamo sa inyong panimalay. Moingon dayon mo nga maghimo mo og mga pamakak aron nga matuman ninyo ang inyong gusto. Kay dili kamo gusto nga naay mo diktar kung unsay angay ninyo nga buhaton. Sa pagkatinuod, ang pagkamasinugtanon, kabahin jud sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kinahanglan nato ang atong mga balaod aron hapsay usab ang atong mga pamuyo. Halimbawa na lamang kung wala tay mga balaod mahitungod sa pagpangawat o pagkuha og mga butang sa dili laing tawo. Basin kitang tanan tuan na karon sa mga department store og nanguha na lang kung unsay atong gusto. Kung wala po tay balaod, halimbawa sa kasal, basin ang uban kanato daghan na kayog mga bana o daghan na kayog asawa. Sa pagkatinuod lamang, ang balaod kabahin gayod sa plano sa Dios. Kay ang mga balaod gilatid sa Dios aron nga kini mahimo natong tabang para kita makaadto sa lugar nga gitagana sa Dios alang kanato. Unsa man ning lugar nga gitagana sa Dios alang kanato, kini mao ang langit. Ang maayong balita karong adlaw nga si San Jose mao ang atong tamdanan para makaabot kita sa lugar nga gitagana sa Dios alang kanato. Si San Jose atong tamdanan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa Genesis 3, ang bitin nagtanom og pagduda sa unang mga tawo. Mao nga pagkakita ni Eva nga lami kayo kaunon ang prutas. Ang iyang gibuhat nisupak siya sa kabubuton sa Dios. Apan makita usab nato diya sa ebanghelyo nga sa daghang higayon nga si Anghel Gabriel naghatag og mensahe kang Senyor San Jose. Si Senyor San Jose nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Pag-ingon sa anghel nga, Jose, dawata si Maria. Gituman ni Jose ang kabubuton sa Dios. Pag-ingon sa anghel nga, bangon Jose, adto mo sa Ehipto, si Jose nituman sa kabubuton sa Dios. Mao nga si Senyor San Jose, mao gayud ang atong tamdanan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang ikaduhang maayong balita alang kanato mao nga si Senyor San Jose mutabang kanato sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Si Sister Faustina o Santa Faustina, usa sa mga patroniya mao si Senyor San Jose, kay nakita niya nga maayo kaayo
hingpit kaayo ang pagsunod ni Senyor San Jose sa kabubuton sa Dios. Mao nga sa pagpakaylap ni Sister Faustina sa Devotion to the Divine Mercy, nangayo siya sa panabang ni Senyor San Jose. Asa naman karon ang Divine Mercy? Makailapo na kini sa tibuok kalibutan. Si Saint Arnold, ang founder sa SVD, sa iya nga pagtukod sa SVD, nangayo siya sa panabang ni Senyor San Jose. Asa naman ang SVD? Ang SVD usa na karon sa pinakadako nga kongregasyon sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, ang pagsunod, pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, dili lamang kini para sa mga pari o sa mga madre. Kini bililhon nga kinahanglan nato nga mahibaw-an. Ingon pa, sigon pa, naiduha ka mga higayon nga bililhon kayo sa kinabuhi sa tao. Una, ang adlaw nga siya na tao, ug ang ikaduha mao ang adlaw nga iyang nahibaw-an ngano nga siya gipakatao. Si Senyor San Jose walay tingog-tingog sa Biblia, pero ang iyang lihok mo'y iyang gipasulti. Hinaot nga kita magmasinugtanon usab sama ni Senyor San Jose sa kabubuton sa Dios. Senyor San Jose, masinugtanon sa kabubuton sa Dios, iampo mo kami. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.